Ako lang na ipakita sa inyo mga ka-Facebook kanina mao ni usa sa akong gitrabaho dito sa among gitrabahoan dito sa duol sa Pilote. So karon nasa na bugan ning magbaog-baog aning kabilya. Syempre kay sila pa dili man ta taas og kining ranggo rin napita mo na nga kung unsay mando diri ta magkining magtrabaho. So ang akong isa ka kauban kana nakita nyo diyan mga ka-Facebook maunay bali nagasimbol sa ko ang gibawog nga mga kabilya. So, dili ni mga ka-Facebook nga mong gitrabuhan, dili giningon nga makaingon ka nga maintain mi sa init, ug dili pud ingon nga makaingon pud ta nga maintain sa lanyo. Patas-patas lang na mga panahon nga gaan nga trabaho, na mga panahon mga ka-Facebook nga bugat nga trabaho. Kung na po yung mga panahon mga ka-Facebook nga didto mi sa initan, na po yung mga panahon nga dili sa initan. Pero bagay-bagay ra na tanan mga ka-Facebook, na mga panahon nga hayahay, na po yung mga panahon nga dili hayahay. Una nga karon inyo nakita mga ka-Facebook nga nagpabilin gihapon ko sa pagpilo-pilo ani kay dili man niingon nga usa lang papilanan. Pero gimubura na ko ning ang video mga ka-Facebook karon nga dili ra pud kayo taas ug dili ra pud mo ingon nga kining sumhan sa pagpaminaw. Salamat din sa inyong pagsuporta, bahala gamay ra tag Dios.